Philippine Red Cross Lapu-Lapu City ug Cordova Chapter kauban ang mga lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova mupahigayon sa labing unang Marathon for Humanity karong Nobyembre 10. Juliet Hainar, Sugin Limi. Sa Hoops Dome sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang assembly area alang sa maong marathon. Doon na kinilima ka kategories nga gipangatawang kapin sa size meal ka mga runners ang musamot sa maong kalihukan. Discounted ang registration fee hangtod Oktubre 31. Ang Red Cross Lapu-Lapu Cordova Chapter natukod ni atong 2008. Doon na nakinikapin 2,000 ka mga volunteers karon. Gitinguha sa maong chapter nga madungagan ang mga miyembro pinaagi sa maong marathon. Gisugdan nila ang pagpahigayon og fun run ni atong 2011 isip usa ka fundraising activity. Tumong sab sa Marathon for Humanity nga madungagan ang ilang pondo alang sa programa sama sa 24/7 ambulance operations, disaster preparedness, capacity building programs alang sa ilang mga volunteers ug dugang paningahanglanon sa ilang chapter. We promote healthy lifestyle. You contribute to those, so positive attribute to yourselves. At the same time, you help Philippine Red Cross. We are preparing our chapter to equip our volunteers, to equip our capacity building our volunteers that we can respond immediately in times of disaster. Suportado sab sa kagamahanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang maong kalihukan. I think we should give credit also. We should give credit also to the Red Cross staff, no, and management. And probably, of course, the directors for really working on it. We have city government, which is very, very supportive, giving it financial assistance yearly. Alas 12 sa kadlawon magsugod ang 42K run ug alas 2 sa kadlawon ang 21K run. Gituyo nga sayo ang gun start sa marathon aron manikayan ang trapiko. Giauhag ang mga managanay sa maong mga kategorya nga mogamit og headlamps. As you have said, if we will be expecting more than 6,000 runners, this is a big task for us. But I know with the support and cooperation of each and everyone, we will surely be successful in this activity. Julie Tainar, News 5. Buhatan sa Archdiocese sa Sugbo miauhag sa katawhan nga padayon nga ay ampo ang hingpit nga pagkaayo ni Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal. Arang-arang na ang kahimtang sa retired nga Arsobispo sa Sugbo nga naigo sa mild stroke ni adtong Martes. Andrea Patenia, Sugin Limi. Punta sa ilagid nato pag project as if it's a cause for panic, no, or a cause for big worry kay. Mao kini ang gipasalig ni Cebu Archbishop Jose Palma ngadto sa publiko human migawas ang balita kabahin sa pagka-admit ni Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal sa Tambalanan human nagka-mild stroke ni adtong Martes. Mato ni Palma, stable na ang kondisyon ni Vidal apan wa pay kasayuran kung kanus kini ma-discharge gikan sa Perpetual Succor Hospital. Yung testimony niya and from the nurse who attends him, of course, na okay naman daw, no? It's stabilized. So, ang ako na good is we should not be panicky to the extent nga as if, it's something terribly serious na. Transient ischemic attack kun mini o mild stroke ang nasinati sa Cardinal. Sa website nga Medline Plus, giingong resulta kini sa paghunong sa blood flow sa usa ka bahin sa utok sud sa pipila ka oras. Mato ni Palma og ni Cebu Archdiocese Media Liaison Officer Monsignor Achilles Dakay, ang mga kauban sa panimay ni Vidal maoy unang nakabantay nga nakasinati na sa sintomas sa maong sakit ang 82 anyos nga Cardinal ni adtong Martes sa udto. Actually, nadaot ang iyang noun, ang iyang speech ng slur, niya, ang iyang baba, ng hiwi, ng iyang mga mata puno ng loy. Pero ilang itagaan, primero, itagaan nila chocolate, ino nila og nalo ang iyang sugar, niya, itagaan nila orange, etc. Niya, muton, wa mong gid kaya matabang ilang gidag ospital. Adunay history sa cardiovascular problem si Vidal ug gani gipaubos na kini og heart bypass ug angioplasty kaniadto. Apan mato ni Dakay, usa sa ilang gidudahang rason sa nahitabo kang Vidal mao ang nakaon niini atol sa iyang pagpamista sa dakbayan sa Danau. Pag-upong ko taon ng minister Danau, ibaw ka ni Cardinal nga, huwag mo na siyang dalitan. Di mo na balibad dyan, no?
Niya, labi na bago nga, nindot ni Indonesia. Ano yan? Yeah. Hinuon gipahibaw nila ni Palma og dakay nga nahibalik na sa normalang itsura ni Vidal human kini nahiwi ug anam-anam nang nabalik ang iyang kusog. Mihangyo ulang usa sila nga di dumugon sa pagbisita si Vidal sa ospital aron makapahuway kining tarong apan nanawagan sila sa tanan nga mag-ampo alang sa full recovery niini. Just continue to pray nga, you know, kay ang iyang papa nagabot gani 102 no. So unta magdugay pa man ang iyang kinabuhi kay when we talk with them ingon kami kay Eminence, so Eminence present gyud ikaw dito sa International Eucharistic Congress 1937 no, first communicant siya kay celebrate nato ang Eucharistic Congress 2016 no? So tawa-tawa man lang sa siyempre Mana ato lang na siyang iampo nga hinahinay ba pinaginahan mo siya ginbitahon nga pamisa dire pamisa dito bitaw aron sad siya maartik gyapon ba so saya lagi maabtan gyud ka abtag kaluya. Andrea Patenia, News 5. Giangkon sa kapulisan nga mao'y nagtutok sa kasong pagpusil patay sa tigpamaba sa PDEA 7 nga si Jesse Tabanaw nga hanap gihapon ang ilang gihimong pakisusi karon. Walay dugang saksi sa nitabo ang nipatimaw. Sugin limi, Chinky Bargyo. 5 ka adlaw human gipusil patay sa nag-inusarang mamumuno ang kanhi tigpamaba sa PDEA 7 nga si Jesse Tabanaw. Hangtod karon lubog gihapon ang investigasyon sa kapulisan. Gani ilang giangkon nga naglisod sila. Sanglit way saksi nga gustong mugawas aron paghatag og katin-awan sa itabo. Kani siya kung makupirar lang yun ang naay nahibawan, sayon naman siya. Only nga kanang napapunta sa proseso. So di pa na matubag sa karon. Wa pasab sila'y facial composite sa mamumuno. Drug-related lang gihapon ang ilang gitutukan nga anggulo sa pagkakaroon apan duna na sila'y gitun-an nga lain pang posibleng mga motibo sa krimen. Kung atong dalili-on, this is not to kanang to satisfy everybody but to have a quality and kanang case nga solid ba. Ang PDEA og IDMB sa CCPO nagtinabangay na karon sa pagkuha og dugang impormasyon nga makatabang pagsulbad sa kaso ni Tabanaw. Jinky Bargil, News 5. Nipadangat sa iyang kasubo ngadto sa pamilya ni Jesse Tabanaw si Cebu Archbishop Jose Palma. Matod ni Palma, gikundar nila sa simbahan ang maong panghitabo ug nang hinaot sila nga makabot dayon sa pamilya sa biktima ang hustisya nga ilang gitinguha. Nasubo ang arsobispo sa Litabo kang Tabanaw ug nang hinaot kini nga mahunong naunta ang mga kaso sa media killings sa nasod. Wonderful ministry, you know. I am saddened when I learn about it because certainly silencing those who speak, you know, in the hope that something better would come out, in the hope that truth would prevail, in the hope that justice would happen, is certainly not the way to bring about change, you know. And so we sympathize with their family. Nakigtagbo kang Cebu Archbishop Jose Palma ang mga representatives sa anti-pork barrel groups alang sa giplano nilang rally nga himon karong Setyembre 29. Sugin limi, Andrea Patenia. Eksklusibong naabtan sa News 5 kaganihang buntag ang pag-abot sa nagkalain-laing representante sa mga anti-pork barrel groups sa buhatan ni Cebu Archbishop Jose Palma alang sa usa ka closed-door meeting. Ang maong tigom alang sa ilang organisasyon nga anti-pork barrel rally karong Setyembre 29. Human sa maong meeting, miatubang sa mga tigbalita ang arsobispo ug miawhag sa tanan sa pagsalmot sa maong kalihukan aron mas mapalig-on ang tinguha sa pagwagtang sa pork barrel. Mato ni Palma, di target sa rally nga atakihon ang mga individual kansang panganalambigit sa pork barrel scam, kundi ang kinatibuk ang sistema sa korupsyon sa nasod. When we speak up, we are not just condemning people. In fact, we are not condemning individuals, no? But we are condemning a system which did not work. No? We are condemning a practice which actually turned sour and rather with sad effects.
Dugang sa Arsobispo, di lang ang pork barrel ang buot niyang mawagtang, lakip na ang social fund di Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Para nako ba, no? To make the ang matuwid truly more convincing. No? Then, while I know that, and I believe that the President should have also a way of responding more directly to other needs. No, but I think the sentiments of many is such that it is better also scrapped off. Wa say kasiguraduan kung makatambong ba si Palma sa rally karong Setyembre 29 tungod sa kadaghan siyang appointments. Hinuon iyang gi-request ang presensya sa mga kaparian sa Subo didto. Gipasalig sa Arsobispo nga karong Nobyembre, mas makafocus na siya sa mga kalihukan sa Subo kay mapupus na ang iyang termino, isip Presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines kun CBCP. Samtang si Cebu City Mayor Michael Rama kansang uyon sab sa pagwagtang sa pork barrel miingon nga nalipay siya sa pagpanggawa sa mga kontrobersiya kabahin sa PDAF aron makumbinser ang national government nga inay idiretso ilang pundo ngadto sa mga magbabalaod, mas maayong ihatag kini ngadto sa mga top performing LGU sama sa Cebu City government. Lipay na murong na issue na ng pork barrel at PDAF. Haron, uy, tagayin ninyo unsay kinahanglan sa sudad Sugbo. Nga naman, nga nung tagaan man dyan ta. Not only that, our growth is better than any growth everywhere in this country. Andrea Patenia, News 5.